Patay ang usa ka namaligya og noodles human gipauwanan og bala kaganihang kadlawon. Andrea Patenya, Suginlimi. Dinhi sa may eskina JY de la Serna ug Dan Umapad, Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, namaligya og noodles ang biktimang si Allen Godinez, 32 anyos. Kalit nga nangabot ang upat ka lalaking luwan sa duha ka motorsiklo ug girakrakan ang biktima kaganihang 1:30 sa kadlawon. Giingong natugpa dinhi sa pwestong gitindahan ni Godinez ang iyang 4 anyos nga anak sa dihang naabot ang mga suspect kaganihang kadlawon ug dayon pagpamusil sa biktima sa makadaghang higayon. May nalangawa maunsa ang bata, alakip na ang mga tao sa palibot sa dihang nahitabo ang krimen. Usa sa nakakita sa hitabo mao ang igsuon sa kapuyo sa biktima. Mapig niini nga nagtuo siyang mukaon og noodles ang upat ka lalaki, diin iyang gihulagway nga nagsulob og itom, nagtap-tap sa ilang mga naong ug naghelmet. Ako sad mo pag human ako gugas ni ana, nag-ana ko. Natanaw ko kay kasagaran na imunong diha nga sa kay motor mo palit og sigarilyo niya, magpaabot lang ba. Oh, tanaw rami. Buong naman abi na mug nikot og kwarta ba para mo palit. Largo magpusil. Nagpakiluoy pa ang saksi nga undango na ang pagpamusil. Pagbuto ni ana, nakaana pa di ko nga, huy! Nakaana pa di ko ba? Sige, gyapon sila tira. Sige, kung sige nilag tira. Naigo sa naong liog ug likod ang biktima hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Asoy sa kapuyo sa biktima nga way kaaway ang namatay, apan nitug-an kining tigamitan og drogas ug runner sub sa pagpalit ug pag-deliver niini. So, ano din na nimo siya nakambagong mama? Ang dama ng isyo? Ang sila mga awayan, mga ganawayan na mo. Mga awayan. Matod sa investigador nga padayon pa nilang gipangita ang mga suspetsado sa maong krimen. Andrea Patenya, News 5. Napopos ang pailog sa kaginang, hinungdan nga iyang gitigbas ang iyang bayaw sayo kaganinang buntag. Suspek, mitahan sa iyang koglingon sa kapulisan. Andrea Patenya, Suginlimi. Personal nga mitahan sa Homicide Section sa Lapu-Lapu City Police Office ang 42 anyos nga si Sofia Malinaw aron itugyan ang iyang kaugalingon. Giangko niini nga iyang gitigbas ang iyang bayaw nga si Leonida Idiano kaganihang buntag. Matod di Malinaw nga wa na siya makaagwanta sa pagdaog-daog ug pagpakauaw ni Idanyo kanila sukad sila namalhin gikan sa Dumaguete ni adtong Mayo. Sa barangay, naligo ko, pawala ko ng init kong ulo, kung meron ko ng kilat, anida. Sundang ang iyang gigamit sa pagtigba sa usa biktima sa gawa sa ilang panimay dinhi sa Sitio Pool, Barangay Bangkal. Buhi ko, iyan akong ibuhian, may ako na lang sa gidungo sa di, takdama din ako, kulak-tawasan ako. Kasi magdama ako, sa tinudaabin niya, manghuga na ako. Andam niya atubangon ang kasong isang at bato kaniya. Rinder ko diri lagi nang resunda na nasa mulayas na kadadaan ng kwarta ako siyang inan dili gud ko mulayas. Ang akong sala ako di atubangon. Andrea Patenya, News 5. Napakyas ang Napolcom sa pagpahigayon sa pre-charge hearing sa administrative case batok sa kani Deputy Chief of Police sa Bugo City kinsa akusado sa pagpatay sa uyab sa iyang anak. Ang pamilya sa biktima nangayo og postponement samtang way abogado nga mitunga alang kang Senior Superintendent sa Senior Inspector si Freno Tabay. Leslie Cabanado Vistil, Suginlimi. Buti pa balhin sa Dakbayan sa Subo ang pagbilanggog ang hearing sa kaso sa kani Deputy Chief of Police sa Dakbayan sa Bugo. Ang pamilyang Montes Claros kansang anak nga si Vincent gikulata og gipusil patay ni Senior Inspector si Freno Tabay. Nahadlok kay taga Bugo si Tabay ug ana gihapon dito ang mga kanisakop niini nga mga pulis. Kay di kami masagot na ari sa BJMP Bugo ang hearing. Kaya naman tayo kote ato dun dapat. Siyempre, among gustong mahitabo dyan isa ang justisya sa bata yun. Na para po siya nandiyan lang akong anak diha. Para po malinawan niyang kamatayan ba? Para po kami ginikanan po malipay sa di. Kaganingan napakyas ang pre-charge hearing sa administrative case ni Tabay kay ang duha ka habig pulos miduso og motion. Ang kampo ni Tabay miduso og motion nga dili makatambong ang abogado niya kay conflict ang schedule niini sa gikatakda nga hearing sa Napolcom.
samtang nangayog postponement ang mga Montesclaros tungod kay ilang gipangayo sa Korte Suprema nga ibalhin ang hearing sa kaso ug ang pagbilanggo kang tabay sa dakbayan sa Sugbo. Matod pa sa hearing officer sa Napolcom nga si Attorney Arloja Peñaranda, kinsa nagdumili sa pagpa-interview at ubangan sa kamera nga kutob na lang sila sa pagdawat sa motion nga gisubmit sa duha ka habig. Ilang gitagalan hangtod Pebrero ang mga Montesclaros nga makapabalhin sa hearing sa kaso sa dakbayan sa Sugbo. Nang hinaot ang pamilyang Montesclaros nga unta paspasan ang pagdungog silang kaso aron ilang makabut ang hustisya sa ilang anak. Nasuko si tabay silang anak si Vincent dihang nasayran nga uyab niini ang iyang anak nga babay. Kuan, ako nisalid ko sa Napolcom. Ila po ning dalion, kay mao po ilang gusto po na madali. Kay sila po yung magsapay na po na madugay. So, amo lang gisali sila tanang yun, ang admin case sa Napolcom. Sakit lang mo sa Ginoo tanang yun, ma'am. Hindi na mo paglaom yun. Leslie Caminada de Steel, News 5. Chinese Association of Cebu mihatag og tunga sa milyon nga hinabang sa Cebu City Government alang sa pagpatukod sa bagong Cebu City Hospital. Madin Sabang, Sugin Limi. Miabot ang mga sakop sa Chinese Association of Cebu sa buhatan ni Cebu City Mayor Michael Rama karong hapon aron itunol ang ilang hinabang pinansyal alang sa pagtukod sa bagong Cebu City Hospital. 500,000 pesos ilang gihatag sa Cebu City Government nga gidawat sa sakop sa Office of the Cebu City Treasurer. Gikalipay kini ni Cebu City Mayor Michael Rama ug gipahibaw niini nga miabot na sa kapin 10 milyones pesos ang ilang nadawat nga donation alang sa CCMC gikan sa nagkalain-laing grupo ug individual. Gani ang uban nila mihatag kuno og donations human niya kantahi sa mga parties ug panagtigom nga iyang gitambungan. Kaganihang buntag na uyunan sa Konseho sa Dakbayan nga ipospone una ang site development plan sa CCMC sud sa duha ka semana samtang gihikay pa ang mga requisitos alang niini. Matod ni Rama dili siya mosupak niini apan di siya ang angay basulon kung malangay ang construction sa CCMC. Sila si Kibaw sa ilang pamuhatong ilabang ilangay aron wa nag-hospital. Ang amag magmayo ng mutubaga na. Ang mutubaga na ang konseho. Madin Sabang, News 5. Nikabat na og tunga sa milyon ka pesos ang nakita sa Kapitolyo gikan sa mga permit to operate sa mga delivery trucks. Apan gibanabanang wa pa katunga sa kidaghanon ang nakalukat. King Perez, Sugin Limi. Duha ka truck de karga nga gikan sa dakbayan sa Talisay giembargo sa mga sakop sa Penro kon Provincial Environment and Natural Resources Office kagahapon sa hapon kay wa kini nakapakita og permit. Mukabat sa 15,000 pesos ang multa sa matag truck tungod sa paghakot og baso graba nga way permit. Gikinahanglan usab nga mulukat sila sa permit nga mokantidad og 5,000 pesos gikan sa Kapitolyo aron maka-operate sa lalawigan sa Sugbo. Pero ni-agree man ang mga tagiya kagahapon ng bayad sa spinotis. Naghakot sila og bus nga illegal, walay delivery permit, gikan diri sa Talisay sa may Mananga. So na-confirm na to nga kining kuan, illegal ang ilang bus. Pag-inspection na to sa mga patilis, wala pod sila atong provincial sticker. Ana sa 800 ka truck de karga ang nakalukat sa permit human sa deadline ni atong Lunes. Nikabat na usab sa tunga sa milyon ka pesos ang nakita sa Kapitolyo sa mga permits. Gibana-bana nga 40% pa lang ang nakalukat og permit. Mas may gani nga magkuha na sila karon kaysa nga maabtan pa nato pareha ning duha karon nga nadagpa nato. King Perez, News 5. Kaning kamutan sa Carcar City Government nga masugdan na ang first phase sa ilang city center. Julie Tainar, Sugin Limi. Gitinguha ni Carcar City Mayor Nisi Puro Apura nga masugdan na ang first phase sa giplano nilang city center. Ang kinatibuk ang city center mo kantidad og 2 billion pesos nga gilaumang mahumansud sa 5 ngadto sa 10 ka tuig. Matod ni Apura nga ang kaugalingong kwarta sa dakbayan ang gamiton alang niini. Giklaro sab sa mayor nga dili musaka ang buhi sa dakbayan nunod sa pagpatukod sa city center. Dili lang ugma na yun. Naghalag tuig, dili ugma. 5 or 10 years, I think, makaya man. May commitment sa mga kakaranon po mga syudad may nga 10 years, no, niya, wala tayo increases sa mga taxes na to. Gipahibaw sab sa mayor nga tinguha nila karon nga masugdan na ang pag-ayo sa St. Catherine's Cathedral human miliki ang pipila ka bahin niini gumikan sa kakusog nga linog ni atong miaging tuig. Apan dili mo pagawas og salapi ang kagamhanan sa Carcar.
ang ato ang LGU magdili patabak ano, pero in our personal capacity nako ano nakatabang. Naman sila mga fundraising activities sila sa mga pare na to na may mga Julie Tainor, News 5.